Ganahan kong magsugod sa atong pamalandong dinhi sa tubag nato sa Salmo Responsorio. Ang sa ganito, nalipay ako, nagiingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Hain maning balay sa Ginoo. Kaning simbahan. Nya nalipay mo, nagiingnan mo, bango na, kay manimba na ta. Porter bang kusugas uwan? Oy, ligid-ligid lang. Di lang sa kumadto ron. Kay kusugay ng uwan. Kung nalipay ka, marigid ka. Sige, kini mo ibalay sa Ginoo. Pero posible ba sad nga dili ra nimo ibalay sa Ginoo? Ang balay sa Ginoo mao ang imo sang panimalay. Ang imong balay ba? Balay sa nas Ginoo ato maginang blessingan. Nya ka mo malipay pa mong muuli sa inyong balay. Labi nagperming hubog imong bana. Labi na gyud ang imong asawa kusog ay mag-tiktok-tiktok nga nakadungog na kang naay kabit. Ganahan pa kang muuli banaha ka. Malipay pa ka. Kamong mga anak, malipay pa mong muuli sa inyong balay, labi nagyaw-yawan kayo inyong mamagpapa. Naman mo mutingog lagi. Unya, ang balay sad sa Ginoo, posible sad nga mao ang simbahan, ang Catholic Church, or pwede sad ang Iglesia ni Cristo, pwede sad ang sa mga born again nga mga simbahan, diin ang mga tao tigumon. Anya, ganahan pa mo muanhi sa simbahan Katoliko karon. Ha? Ang mga nidaog o ang mga nangapildi sa eleksyon, ganahan pas Katolikong simbahan. Ambot lang, naot pa unta. Posible sad nga ang balay sa Dios or ingnon nato mausad ang atong nasod nga Pilipinhon, ang Philippine country. Nya, unsa man, ganahan pa mo nga tawgon og Filipinos? Or ganahan kay ta nga maka-abroad? Ganahan pa mo sa atong salitang ugat ang Tagalog o ang Cebuano? Ganahan pa mo? O ganahan kay ta mga English nga mga pinulungan? Mo na ang mga bata karon di pa gani hapit kalakaw, English languages na or dialects ang itudlo. Kay wa na taganahi sa balay sa Dios nga mao ang nasod nga Pilipinhon, nga mao ang Cebuano nga race or kaliwatan. Amo tanaw say ilasan ko magkuan ini misa na ko kani yung patay, mga matay kita usahay aning patay. Naay daghang mga batan-on nga mutambong ana igingon ako nay mubasa sa atong kuan. Ay ikaw ako kani graduate man ako kani nurse man yan. Unsa pa there? Cebuano, English nako. Cebuano di ko. Kay hapak ko yes naong nimo di ay. Ang among inistoryahan Cebuano pero di siya mubasa Cebuano. Graduate og college level. Kamis una, elementary pa, purti namang mubasag Cebuano. Karon ni graduate na lag high school, ni graduate na lag college, mahadlok pabasahog Cebuano. Nya ang istorya, Cebuano. May kay giugbok siyuta nga iuna ang uba. Kadto hinong in English nga dili mo atong gisigya gamit kada adlaw, mao na noy ganahag basa. Wa na tingali malipay nga siya na membro sa simbahan nga gitawag og Cebuano Dialect Church. Ang simbahan usab, ang balay sa Ginoo, mausab ang langit. Mao na gid ni ang tinuod nga balay sa Ginoo. Kanang moingon ta, how lovely is your dwelling place, O Lord our God. Pero sa atong ebanghelyo, ang gihisgutan ra ba dinhi dili ang langit. Kay niingon man siya, ako ang punuan sa paras, kamo ang mga sanga. Kung magpabilin mo nako,
magsigi mong pamunga. Asa man ta magsigig pamunga? Dinhis kalibutan. Dito sa langit, nag-enjoy naman lang ta sa resulta sa atong buhat dinhis simbahan, dinhis kalibutan. So posible nga kaning panimalay sa Ginoo samtang buhi pa ta, ang pinaka duol ani niya mao gyud ang katilingban dinhi sa kalibutan. Ang atong pamilya, ang atong parokya, ang atong nasod, ang atong kalibutan, mao na siya ang atong tawgon og balay sa Ginoo. Kinsay sentro, mao ang Ginoo si Kristo. Siya ang punuan, kitang tanan mga sanga. Nya matud pang Kristo, kinahanglan magpabilin mo diri nako. Nya kung magpabilin mo nako, limpyuhan mo sa akong amahan. Limpyuhan. Anang kiskisan ba, pamulungan. Nya unsa kanus aman ta limpyuhan kung naanay mga pagsupak sa atong mga tumong kinabuhi. Kana bang supak-supakon ta? Tanawa sa unang pagbasa, ang mga apostoles nga nagsigig sunod ni Kristo, nanood naman ang mga dili Hudiyo. Katubang gitawag nila mga Gentiles, ang mga pagano, nanood naman. Kay tungod ni San Pablo o ni Bernabe nga siging sangyaw dito, lahi man silang mga batasan, naaman nila'y tinuli ang mga circumcised people maning mga Jewish people, niya katong mga Gentiles, non-circumcised man sila. Niya gihimo man sa mga Hudiyo nga trademark sa ilang pagka-believers ang ilang circumcision. Pag-abot na nila, awa na, galalis na. Nang sa may gibuhat, nag-meeting ang mga leaders sa atong simbahan. Sila si San Pablo, San Pedro, mga apostoles, meeting sila to settle the conflict. Mao ni ang paglimpyo, mao ni ang pagkanang gitawag nato og cleansing. Nya putlan matud pa ni Kristo, putlan siyang amahan ang kadtong magsigig pamunga kay kanamang kung sanga bitaw sa kahoy ug imo na siyang patuyangan, mag-anam na siya kataas hangtod gamay na lang kaayo ang dahon dito sa tumoy para ng mangga. Okay lang mo mangga. Lagi. Bisa ka na mga buongon kay mito mo imo nang patuyangan, magsigil na nag-anang gamay na lang kay na dito ang dahon, igbunga na gamay na lang. Putla ra gunas tunga-tunga, di ba muana nang iyang mga sanga, inigbunga na daghan kayo. Mo kay imagine, ala. Nya usahay kana bang ang atong personal nga mga kaning view, personal nga standards dinhi sa atong pagsigig simba maputlan. No, imbis magsulob ka og kanang spaghetti, ani na lang din itong gayay sumpayan tani gamay kay ingos father da makapaimpierno ni na dire imbis nga ang imong liab kutob dire adini ani na lang gamay no gamay na lang sapa-sapa ato makita ano na lang ba imbis nga ang tibok yung sapa ato makita ang kuya maabot ng kita ngadto sa linaw ibon lang tabon-tabonan dire na ba kanang maputlan ayaw kay di na maayo isulob dito sa simbahan. Imbis imong isulob short, long pants na. Imbis gisi ang kutob diri dool sa bugan, adto na lang kutob sa tuhod ang gisi. Mga nana ba? Putlan ka? Putlan? Nya mag-anam tag kadaghan, mag-anam og kadaghan ang kaning gitawag natong opportunity for cleansing. Nya sa atong nasod, giunsa man ta pag-cleansing? Kaning eleksyon? Eleksyon ba? Ani kita din mga puga, ani pinigaay gyud hangtod ang mugawas, mauna na siya ang gitawag nato og tinuod nga resulta. Gipuga ba? Katong mga kumpanya, binatuhay, usahay pa, linibakay, fake news diri, true news diri, bisag unsa, kana tanan kauban na alaw na sa Ginoo, gani gigiyahan na sa Ginoo aron ta malimpyo, mahayagan ang atong hunahuna kinsay atong pilion. Mo na inig resulta unta sa piniliay kitang tanan mugakos ni ana
Kay maunang paagiha nga magpabilin ta sa punuan, magpabilin ta nga nasod, magpabilin ta nga mga Filipinos. Kay kung dili ta mugakos ni anang resulta, dili nato na i-embrace ang maong resulta matud pa ni Kristo, putlon mo sa akong amahan og mga laya na mo. Malaya. Mo na iampo nato nga kitang tanan mga Filipinos magdinawatay ta sa resultas eleksyon. Kay kani masang pagpabilin dihas punuan, ang mga sanga ba, wa biya na sila mag-away. Nag-away di ang sanga. Mingon ang usa ka sanga, ako ra diri ha, ikaw di batay lang ka nako, batay lang ka. Naghiusan na sila sharing sa ilang mga nutrients. Muna angay na sila buwak, angay na sila niya kamo karon, mudawat mo sa resultas eleksyon. Dawat mo? Pildi ra ba kay nang naong ninyo? Ay, kamong nangapildi, lisod man gidawaton ning mapildi ta, pero kinahanglan gyud nga dawaton aron ta magpabilin sa atong nasod. Kay kun di ta mo dawat, murag gub-o nato ang atong nasod. Ang dili pagdawat sa eleksyon, labi na gyud kung hapsay o husay ang eleksyon niya atong kontrahon, murag ang tibuok nasod atong gikontra, murag gusto natong gubon ang punuan. Nasa'y panahon, kani sakit-sakit sa ni, nga makareklamo ta kay mura giusab ang atong culture, giusab ang atong history. Makaana sa ta, hala, giusab mang history, di na ni mao. Daghan baya sa istorya sa atong simbahan, sa atong paglampos, daghan bayang higayon nga nangausab atong historical truths. Ang pinaka-highlighted, napagidaghan ha, pero ang pinaka-highlighted katong kontrobersiya sa simbahan versus sa scientist nga si astronomer ba na, si Galileo Galilei, nga Italian scientist, astronomer, nga ni-claim siya nga the earth is revolving around the sun in a solar system. Ang simbahan misupak diini mga 1600s ni siya nahitabo ang tingal ito. Nisupak ang simbahan niya, kay Katoliko man si Galileo Galilei, ginganlan siya heretic o gi-excommunicate gid siya. Ana kay lagi ang gigunitan sa simbahan nga steady ang kalibutan, ang adlaw maoy naglibot sa kalibutan. Pero ang kang Galileo Galilei nabali, ang kalibutan mo ini tuyok sa adlaw. Kamu, ay may inyong tuhuan na. Ay, ito ba? O sikuan man ito, si Pope, kanina rong si Saint John Paul II, maoy nangayog pasaylo. Nangayo siyang pasaylo sa in behalf sa simbahan tungod sa pag-excommunicate ni Galileo Galilei, kay sa pag-progress nagmaayo sa atong scientific nga mga truths or mga instruments na pamatud-an man na it is the solar system, as a solar system, it is the earth revolving around the sun. Nindot no, niya gidawat sa simbahan, ang nagkahiusa og balik, na-relax. Na dunay mga historical facts nato nga usahay maliso og jutay. No? Paragod sa una, nanguyab ko sa una, akong hunahuna, ako gito siyang uyab. Karon pagduol na ko sa akong mama, ingon mo des mama, kinsam day kang anak day. Siya, anak ko ni, imong apuhan. Siya, siko, ay, uy, parinti mo, uy. Parinti mo, akong namino to, animal, parinti mo. In love, rabak ko sa kong uyab, parinti na, tira mo, kay kanto si Kuan, ang akong apuan man. Ay, pirmi mi dito sa inyos una. Ay, mao ba man na?
Paglakaw na namo, gisigihan ako, giyaw-yaw sa kong uyab. So, usap, di parinte, manditan ako, ada, kabaw na na ako, kalibre. Kanabang mulakaw man gumis bukid sa una og layo kayo magbaon man ka kanang makaon-kaon nimo kanang kamote kalibreng linungag kay basig magutman kasdan akong pasabot layo na ta layo na ta sos siging tuo anang mama pero usbon yung history na nay panahon ningon ana i-challenge ta pero matud pa ni Kristo ang akong mga pulong mauuntay mulimpyo kaninyo. Magpabilin unta mo sa akong pulong. Karon unsa may pulong ni Kristo? Gugma gyud ang naguna. Maghigugma ay ta. Sige, magkasinupakay ta usahay. Pero dili ba pwede at the end of the day maghigugma ay gid ta? Dili ba pwede at the end of our electoral process maghigugma ay ra gid ta bisag unsay atong partido? Isip usa ka simbahan, usa ka nasod, usa ka balay sa Dios. Ato ba ginang kuptan ang atong kalagot? Ato ba ginang padayunon ang atong hatred sa usag-usa? Basin bayag pamutlon ta sa amahan og mga laya na ta, ngunang di na ta magkatinagdanay. Ang suod kaayo sa una, karon gasigi nag sinulibaray now. Gani hasta ang mga inahan og anak, amahan og anak sa una giusab ng history sad. Enemies na sila karon. Kinsa may tinuod nga kusog mo guba og history? Anger, hatred. Ang inyong history sa una manag-agaw mo tungod lang anang utang nagsigi na mong away. Ang resulta enemies na mo karon. Di ba? Mas nilad ng pagkausaba sa history kaysa muusab-usab lang taan ng speculative na mga truths. No? Maglagot, tasan mo ron ako. Kaya ni-explain ko ani. But ang kuan, di alay ko niyong sulingahi lagi. Ang tinuod na ako lang ipasabot, ang Ginoo gusto manggod og kalinaw, kahusay, kay anha di magsukad, ang kalambuan, mamunga tagdaghan. Pero mag-away, tasugo pa din as Ginoo, pulong pa din as Ginoo. Magsigit tag dinautay, pulong pa din as Ginoo di ay. Hatred, gusto din as Ginoo. Bisan pag unsay imong gibasihan, at the end of the day, matud pa ni Kristo, ayaw pasalupa ang adlaw sa inyong kasuko, aron dili mo makasala. Yes, masuko magita, but don't let the sun set with your anger. Wap ako masuko ha, nindog ta.